Usa ka lang yaw ang napalgang wala na'y kinabuhi sulod sa iyang balay sa El Salvador City. Ang biktima, puno og samad dinunggaban sa lawas. Ano yung report? Naligo na sa iyang kaugalingong dugo ug nagboyod na diyang napalgan ang usa ka New Zealand national nga si Gary Walls sulod mismo sa iyang balay sa barangay Amoros, El Salvador City ni adtong adlaw Miyerkules. Sumala sa kapulisan ang biktima ang nakahiagom og daghang samad dinunggaban sa nagkalain-laing parte sa iyang lawas. Sa inisyal nga investigasyon sa kapulisan, kauban sa biktima ang iyang live-in partner dihang nahitabo ang insidente. Allegedly, nananghit nga magluto. Pagkahuman sa 15 minutes, nagdala na ang live-in partner padulong sa iya, ha? Dala ang pagkaon kay ipapanihapon. Mauna to iyan na discoveryan, sir. Blanco pa karon ang kapulisan sa suspect sa krimen. Tungod wala kunoy CCTV ang palibot sa panimalay, wala sab kunoy nawala nga mga gamit sa biktima. Atong panawagan, no? Kinsa man tong dunay mga impormasyon lang kabahin sa maong insidente. Hinaot nga dili magpanuko og contact sa atong opisina. Kauban si Jaybird Pairat sa kamera. Ako si James Paulyap para sa One Mindanao.